DRT 99.5 Ninduta, mga kabarangay. Problem portion na, doon may mga problema din mga kabarangay. Ipadangat na ninyo mga kabarangay, no? Anyways, mga kabarangay, I'd like to invite you, by the way. Kita-kita nyo karong Sabado mga kabarangay sa West Lobby sa Park Mall. Para sa launching sa ako ang pocketbook, ang Handos Bira ni Papa Joe. And this afternoon, nakoy amigo na, bisita na itong mga kabarangay. Nasa ni siya iyasan nga book. Same size as my book. Actually, launch na niya mga kabarangay. No? Back to the Start niya siya. And ang author ani kay same publisher, si Mark Sabalia. Yan. Hello bro, may hapon. May hapon, Papa Joe. Yan. So, karon ako siyang pare sa din mga kabarangay kay para sa inyo mga problema. Kay karon sa kuno excuse me. Karon ko nakadungog sa, di ba naman tayo kitawag kung when you talk about mga emotions or something like that, behavior, we tend to refer to ka ng mga psychologists, di ba? So, ibalik ko nung kuya papalitay, ang Facebook Live papalitay para makita. Tweet lang papalitay. Yan. So, karon ato ning paminaw ni mga problema sa mga kaigsunan, and then itry na to ang iyahang method. Okay? Ang term sa iya, dili ni siya psychologist kundi behaviorist. Yan. So what's the may kalainan ng behaviorist to psychologist, bro Mark? Trabaho na mo sa behaviorist, we create a program. If we see nga natin mga problema sa mga behaviors, be it sa mga bata or sa mga adults, what we do is we make a program to make sure kung naamagan sila problema sa eskwelahan ba, sa ilang mga pamilya o sa ilang mga relationships, among buhaton maghimo may program para masolusyonan nato ang ilang mga kalisod o problema. And mostly sa ako nabantayan karon, ang mga behaviors sa mga bata, doon na kausaban ikumpara, and then determined millennials, di ba? Tinuod na siya. Oo. So is it because of the influence or the relationships sa mga parents nga sa mga anak compared sa dinadaan sa mga parents before? Mao niya mong nabantayan karon sa panahon karong mga goods millennials. Di man ni pareho sa ato ang edad sa una, Papa Joe, sa atong panahon nga kung natin mapilian nga sudan usara gyud, either mukaon batag buwad o mukaon batag utan, mao ra mo gyud ato mapilian sa panahon karon sa millennials, Papa Joe, daghan kay silang mapilian. Mao ba? So sa kadaghan silang mapilian, Papa Joe, so karon is that they are now in the process where they usually do not follow much of the restrictions that we have before. Ang ilaha kung unsay available para sa ilaha, naa dayon automatic. Mapulaan ra ba dayon? Mao lagi. Oo. So ingana. So kanang mga bata like naminaw yung mga ginikanan or na mga estudyante, daghang mga estudyante ron naminaw, labi na karon ng uban wala ni klase ng uban kay. So ang uban na ra sa balay. Kanang bullying, mao gyud na siya usong issue sa mga batanon. Makaka-consider ba na siya nga makausap sa behavior so sa bata sad? Ang bullying, bullying that has something to do. Let's talk about the behaviors of children. Ang usara man gyud core ana, Papa Joe, nagbully na sila kay malingaw magud sila ana. So ang atuan na is that it's a form of entertainment. Gani lang ang ilang pagbuhat medyo di man mayo kay makadaot man sa ubang tao. So ang nahitabo man gud ana sa bullying karon, sa una pwede ra man magsungog-sungog sa classroom, karon na mo gud sa Facebook. So mas kuan gud kusgan ng bullying karon. So it is a form of entertainment and it is very inappropriate. So ako lang ana, mao lagi na natubo man gud ta sa usa ka panahon karon nga ang kuan sa mga bata is mangita sila whatever forms of entertainment they can do, they wanna do it. And it just so happen wa na sa classroom karon na napod sa Facebook. So bullying is very present there. So mo na tong gingon sa naaman tay mga program, ako moadto mo kog mga eskwelahan, mo na makikstorya ko sa mga estudyante. There are other forms of entertainment other than that nga medyo functional, medyo makatabang pud sa banda. Yeah, because there are two types of behavior there. One is from the bullies
and the other one is sa biktima. Being bullied, yes. Oo. So sa mga biktima nga ng mga bullying, doon na siya ka nang pwedeng kuan nga maprograma na niya nga ma-counterpart niya nga di siya mo feel inferior. Mo na nga sa mga eskwelahan nagistorya sa kus mga maestra una nga dapat open gid sila nga kunay mga estudyante mo duol nila at imanon gid ayon. So kani mga bata usahay ako na mo ginaslag interview Papa Joe mingon sila nga ano wa man mo ingay mo maestra siya. Di mo naman kay sani kanang di naman sad may labanan nya basig mas budak ko ang problema. They do not believe that they are the people who can address that problem. So mo nang we are also training teachers on how to handle when there are children nga ni duol na sila mo ingon nga naani tabos kulahan nga matiman gid sila. O kay mura mga istoryaan naman gud Papa Joe kahuman na wa na tiwasan sa sunod adlaw ang bullying. So di gid sa ingon matabangan. So aside from kanang mga behaviors sa atong mga daghan jud labi na sa uban no dunay gitawag o alter ego, di ba? Yes. Ang uban mo create sila og alter ego para lang to escape. So unsa na siya nga klase nga behavior ingana sabi behaviorism Papa Joe gitawag na namog avoidance, gitawag na namog disengaging profile nga wa na siya ganahi siyang realidad, naghimo siya gihang kaugalingong realidad. So karon mga bata karon instead nga mas tuata sila mugawas pagistorya sa ubang tao, malipay raman sila na silang cellphone Papa Joe. Mo gani like for example karon no I'm sure ang uban ni dili lang kay mga ginikanan naguolas ta pa mga uyab. Kay ang ilahang mga uyab na daot na sa ML Mobile Legend ingana mas ginahan sila mo rank ang ilahang karakter sa cyber or sa kuan sa kanang mga games rather than in reality. Why? Nano kana? Sa panahon magud mo na gitrain na mo mga bata, gitrain sad na mo mga adults na indot sad nga dili lang ta kuan. It's very important for us to also accept challenge sa kalibutan magud na mo gyud ang kalisod, di mo gyud na maikyasan. Karon manggod Papa Joe daghan kitag pamaagi para maikyasan nato ang mga problema sa ato ang kinabuhi. Naman na daghan bisyo. Usara na ang bisyo karon Papa Joe ang kanang usay pagduwa-duwag mga games. Pareho ra na siya. How about the mga adults like why what kind of behavior is that nga mingon man ni mga babae na minod kang mga babae man comment ron. Mingon sila nga kanong ni mga lalaki di man jud matagbaw og usa ka babae. What kind of behavior is that? Nanaw mga intern no? Ang sa tan-aw nako magud kung ang usa ka laki musud og usa ka relationship depende man gud na sa mga priorities Papa Joe na maguyuban usahay ba kung makauyab tas pinakagwapa uyab tas pinaka kuan diha so kuan ba pero dili kay sa directed kung anong musud man gid sila sa relationship ang ilaha is they want to just to go to the certain experience so most likely magbalhin-balhin gyud kay ngano man of course it is just again a way of just finding other choices kay daghan na lagi kapilian Papa Joe nya sa kadaghang kapilian wa sila kay bawo unsa gyud ang ilang gusto so sa di pata sila musud ana mo hangyo sad ko I mean mo suggest lang ko naa gani manguyab sa inyo ha ayaw gyud na ninyo ditso asa gyud sugot kay ngano man para mahinati o masinata mahibaw-an gyud niyo kung unsa gyud ay kanang interest sa tao nimo so di man na mahitabo nga magbalhin-balhin basta di lang sa nimo sugton dayon. How about this theory kaning behavior bro Mark? Sige. Kanamingon sila nga mga lalaki nga way katagbawan sa chicks basin kuno ato sa lalaki siya matagbaw. Ano na yung problema pa? Hindi kayo mo mapilian. Kung siya pa pamili, wala siya kabaw nga. Kanina din dato yung pilihan. Kasi gitawag na namang behaviorism Papa Joe as a person who is emotionally needy. Okay? Di matagbaw. Kaya nga naman, naman na siya mga issues sa mga kinabuhi. It's because of the issues ingana. Na issue. So wala lang na nga na sa iyang sa panahon niya nga wag siya kay bawas siyang gusto mo na nga saag-saag asa pa do. So awareness is very important. Mo na nga before mo sud og mga relationship dapat makaibaw kita kung sa day mga priorities nato sa kinabuhi. Okay. Kaning imong gikuan nun what made you decide na magbuhat aning libro and how come nga back to the start may mong gi-title ani bro? Nandun tayo. Daghan kog na kuansa na himamat nga mga mag-asawa
Ang uban mga nagbuwag na, uban mga single sad, nga mawala gini ilang pangutana. Naglisod sila kay nganuman. Ang gingon maguna sa research Papa Joe, mo ni gawas. Ang usa kuno ka tawo nga mataas og kinabuhi, most likely kuno na ni gawas sa research na siya katimbag o katuwang sa kinabuhi nga malipayon siya sa iyang kauban. So makataas daw ng kinabuhi Papa Joe. Ako sa makataas. Para sa mga namino ka rin natin, klaro ha. Sige Papa Joe. Kaya dagang mga kinabutaas sa kinabuhi ron. Pansin rin pakataas. Unsay makapataas sa kinabuhi sa to, Bro Mark? The requirement that they saw during the research, ningon sila, mas mutaas ko ng kinabuhi, mas malipayon ng tao kung naasay pare sa kinabuhi nga kanang nindot ang ilang relationship. How to create a very nice relationship. Ako amigo Oo, dre, ningo mo siya dre nga. Ni text siya nga sumul lang ko ng pirmi pizza. Wala ko rin na ilan. Hindi ko mapilian. Ngita ko dyan. Pandi ay. Sa sud sa usa ka relationship mo na ingon, dili man ka pwedeng liso ra ka, motubo sa ka. So sa usa ka relationship dapat dili lang ta kung kinsa ta sa una mo or gyapon ta sunod tuig, katulog tuig o patuig. Ang relationship Papa Joe is also like it grows. So di gid ka mapulan kung magsigil lang po unsa man tubo ang tao. So itrim-trim sa nimo para na purma, di ba? Nana Papa Joe, kung unsa di ka nailhan sa una, maora gyud ka ayaw ka usab, di man na pwede. So how much is your book, by the way, Bro Mark Sabalia? Na sa outlets, na sa Gaysan, nasa sa Bright Trades sa kuan sa lapit sa Mandawi. It's the J Center Mall, there you go. And then karon amo nang gibiligya og 350 Papa Joe. Or prepare ta og kuan no kanang outlet siguro ani pohon. Yan. So doon ang launching Papa Joe. Di man ning launch na ya. natapos na. Oo. Okay. Yan. So ipakita ko dai mo sa Facebook Live yan. This is the book, Back to the Start, The 7 Conflicts That Can End Relationships and How to Save Yours. Giyawhagin ako katong nahibaw naman ako Papa Joe kay sa mga high school karon sa iyo makay sila ni sud anang uyab-uyab Papa Joe. Oo. Kanya mo hangyo ta ko nga para mag-guide unta sila kay para dili sila masud sa mga medyo lisod nga mga sitwasyon. O suggest ko basa mo ani, dali ra ninyo mabasa, malingaw man. Yan. Okay, back to the start. Ngayon mo tayo diri, usa ko no sa anisulti diri. Usa ni siya, ingon siya nga asa nawa man to nga usa ko no sa pagpataas ko no sa kinabuhi mo ko no nga remove man niya pero ako nang basahon. Sige. Ingon siya nga ang di ko no pakigrelasyon og minyo. So agree, disagree ba? Ngayon na ako'y basahon nga Sige. problem ha. Tanaw na to para mga may share kuan. If it has something to do with the behavior or the attitude or sa panisya diri. So, unang problema sa tuang kuan. Okay na mo bro ha? Yes, sige. Oo, atong maminaw nga atong mga eksperto ani. Okay, unang problema. Handos sira sa usa ka problema. Hello Papa Joe, tawagan ko sa pangan nga Dudong. Dili ni mao tinud na ko ngan. 21 years old na ko ug taga Mindanao, pero na ako karon diri sa Cebu. Papa Joe, nag-work ko nanimpad ni para makatabang sa akong ginikanan. Ug diri sad nako nakailan duha ka babae. Sus na gid nga mapilian. Hagit ka babae Papa Joe. Oo. Sige. Nga parehas na akong nagustuhan. Ig-agaw sila Papa Joe. Dili na ako i-mention ang name. Basta Papa Joe, parehas na ako silang nagustuhan o naglibog ko kung kinsa silahang duha ang akong pilion. Parehas man na ako silang close. Papa Joe, palihog tambagi ko. Yan, itago lang ko no ang iyahangan. Sige Papa Joe. Oh. Bro Mark, anang inga na, unsam na nga klaseng nga behavior nga parihom dyan ko nung duha ko no. In science, unsam na siya, kuha na na. Importante ka niya to be considering mo igagaw ra ba ni sila. Okay ya mo pahibaw lang ko daan nga mo create gyud problema. Indot na nga mo entertain siguro ka nga imo silang ilailahon pero hunanaon sa nimo nga di sa kaganahan siguro nga mag-away ni silang duha, di ba?
So ang imong hunaw-naon dili lang gyud sa dapat ang atong kaugalingon hunanaon sa nato how this would impact others. So akong gikuan na is that dili man siguro lisod, tan-awa lang. Okay? Kung magunahuna gani ka musud og usa ka relationship, dili maguna mo tubag sa karon nimo nga panginahanglanon, utubag na sa mga future di mo nga panginahanglanon. Kung sa may plano nimo sa kinabuhi, pareho ba mo kanang plano na ba mo kanahan mag-business ba mo, travel ba mo, lahi mo gyud na. So hunaw-naon nimo kung mopili ka ni kasduha, tan-awa asa ka nga magtan-aw ka nga murag sa sud sa napo katuig murag kamiga po'y magkuyod. So decide not what you want now. Kay ba sige kaupahan ka nilang duha. Pero tubag man na sa karon. Pero ang tinuod yun nga pangutana na kinsa mo gyud imong kuyugan kung maabot naglampu ka tuig asa man nilang duha. Diha ka mo invest imong time. Oh, basta madugang nga paglay ka. Matulo. Papa Joe, Mark, gusto mo ito tambag yun na. Natulo naman nun eh. Okay. Sige. Sige mga kabaranggan. Okay. Napadirilain nga problema. Okay, kaya ito rin natin kaya samtang napatay mga behaviorist nga guest dari yung katabang eh. Okay, lain problema pa pala ito eh. Handosira sa usa ka problema. Kani kay estudyante ni siya bro Mark. Siya dear Papa Joe, mayong udto. Ganahan ko magpahandos bira sa kong problema. Usad ko ka grade 11 student. So nang edad ng grade 11? Mga 17 years old. 17. Oo, yan. Palihog lago, ayaw lang basahan nga akong name, Papa Joe, na ay, saan siya, na ako'y crush nga schoolmate ra nako. Mas close me sa chat kaysa personal. Pero Papa Joe, as in love kayo ko niya. Kay tungod, permi siya nga may time nako. Caring na kayo siya, pero niabot ang time, Papa Joe, nga na-cold na siya. Then dili na kayo magparamdam. Mao to, Papa Joe, natural na sakitan ko ug naglisod ko move on. Ang problema, Papa Joe, is naay nanguyab na ako. Then para lang makalimot ko sa akong schoolmate nga akong crush, ako ang gisugot ang nanguyab na ako. Ug wa jud ko naibog. Papa Joe, tambagi ko palihog kung si angay na kong buhaton kay naglibog ko kung ako abang buwagan ang katong nauyab na ako. Wa jud ko'y gusto. Mapadayunon na ako para lang makalimtan na ako si crush. Please tambagi ko. Yan. Nindot kay na nga kwansa common kay nga sitwasyon. Ang ako na lang gyud ana is that pangayo makagtambag mo hatag na lang sa guditso nga tubag. Dili gid maayo nga makuha tag laing tao nga itapak nga to sa atong mga kulang sa kinabuhi sa. So unfair man po na sa imong gisugot. Mas maayo yung sultian nimo siya nga kanang what na kibaw kana imong gisugot karon makakita pa usa nga mas mubagay pa sa iya ba niya karon kay uyab mas deserving. Luoy pud siya. Siya pud mag-asar ba gyud nga imo ginang kan. So mas maing samtang sayo pa buwag na lang gyud na ditso. O niya huno na sa sunod nga mo kuan ka. Mo lang na ako masulti sa imo usually magod based upon science anyway. Ang mga babae maka-move on na sila mga span of a year or 6 months inana. Ang lalaki mas dali maka-move on pero ang babae they have a different design in the brain nga mataud-taud gyud na design design nga before ka maka-move on makagasto pa jud kag mga usa ka tuig pa na before gyud ka ingon Kwartasan para maka-move on gyud. Oh, kaya kung mo resort mo sa kaon na may mga babae dili. Di ba day mas broken hearted mga babae mo kaon. Di ka kaon? Supak ba sila Papa Joe nagduha? Was ko rin uyab. Kuan kanang ayaw sa kung bag-o pa ka na heartbroken, give it 6 months to 1 year. Kanang mga panahon na medyo okay na kana, medyo makapili na jud kag eksakto. Unya, what if kumingon to ang katong usa ka party nga mingon nga ay lang kong buwagi makatunaw na lagi ko ni mong love. Ingan so may dunay problema sa utok tong tao nga. Ang sa ako Papa Joe, ang kanang magong relationship dili man na instant. Tinuod gyud na there's a part there na ma-develop nimo. So ako na lang is that kung gusto gid mo magpadayon ila-ilaha inyong usag-usa
kay kung basig wa ta kay baw along the way nga magkaila-ila mo basig ka mo gid karon man gud ako lang ipapadyo ha di jud ko mo agree anang mag-ila-ila lang sa chat papadyo kay di mo kita makailag tawo na sa chat papadyo so ako ana kung ganahan mas nindot gid siguro magkita nya magstorya para makahibaw gid mo sa mga batasan nya makahibaw mo kung kamo gid give it time pwede ra man sad pero like what it boils down to that fact ha na dili pwede lang ta mutapak nga ato gyud ana is that hatagan sa atong higayon atong kasing-kasing kung nasakitan man ganita tagi sa higayon by that time nga ready na ka pwede na pero ayaw lang dali-dali bitaw yan kay kanang mura bitaw nagbago kang mata niya magdali-dali ka dili pa kuan imong mga psychomotor system nimo malamba ka yan. So again bro, daghang salamat sa mga pag-drop by ha. So again mga barangay nindot yung libro ayun na dungog ako na siya na ipapicture niya share na ko sa Facebook. Yan. So nice. Okay, mo na siya the scientific way. Yan mga kabarangay pag-study sa behavior sa sitwasyon sa mga problema sa mga kuan. So, daghang salamat Bro Mark. Salamat talaga. Oo, na kay Facebook para ato na lang sila mo follow. Oh, natay Facebook bago pa man sana na ko na open pero kung ganahan mo kuan sa libro natay gitawag tug Back to the Start book i-at lang ninyo Back to the Start book and then naarasad ko dito sa pagintalan nyo Mark Sabala Mark Sabala double L na siya and then makita na sad ko ninyo dito. Yeah, daghang salamat mga kabarangay. Yeah, ganahan mo advice nga inato sad. Okay mga kabarangay, we'll be back. Don't you go. Okay, problem. Nanay problema di pa palito eh? Sa text line ay dari pa ba dyan? Okay. Di ta maglangay mga kabarangay. Kailangan yan mo kayo. Mulang. Okay, unang problema. Handos bira sa usa ka problema. Mayo ko mo Papa Joe, gitago lang ko sa pangan nga June nga taga northern part of Cebu Papa Joe. Kay bao ko nga dili ni normal ang akong gibati karon og ang akong mga gipanguna-una magsigi ko og gool nga way rason. Mukalit lang ko og ingani. Makauna-una ko og mga butang di maayo. Sama sa may mamatay na lang ko og siguro muhilak pa sila diri nako. Og matapos na kining mga kalisod. Papa Joe, wag yun ko kasabot sa kuang kaugalingon. Feeling murag hopeless na kayo ko. Nga murag wa na'y pag-asa sa akong kinabuhi. Bago naman ko ma-end og contract sa akong trabaho, Papa Joe. Og karon mga apply na sad ko og bagong trabaho. Pero nga wala man dyan ko'y gana. Wa ko'y motivation. Feeling na ako, madili na jud ko makakaplag og bag-o nga trabaho. Papa Joe, dili man ko ing-ani sa una. Nganong gitagaan man ko sa Ginoo og ing-ani nga pagsuway. Unsa may nabuhat nako nga sala. Papa Joe, gusto na ko nga mahapsay nga akong nahuna, Papa Joe. Lamdagi ko sa akong nahuna. Salamat. Well, lisod ka na nga ng imong sitwasyon dong, no? Depression ang tawag na. Nagsuffer din sa depression. Oo. Yan. Di mo ma-blame ang Ginoo ano eh. Mo gyud. Okay, wa man maghatag Ginoo nimo ana, ikaw may nagbuhat sa imong kagalingon niya na. It is you. Ikaw ug way lain pa. Okay? Nganong imo man i-blame sa Ginoo kung di ka kakaplag og trabaho. Kita day kas Ginoo di ay nga nagali-ali dito sa HR nga ningon nga ayaw nagawata. My goodness. Oh? Wala na. Usa may
ang Ginoo mo katubag pa mo. So sa ano ko mo. Tanan na lang ang butang. Ako gi-blame ninyo. Oh. Alas barong Ginoo ko. Kung pang-apply ni end imong contract Yan. in the first place. Karon kanila mang trabaho ay mong gi-applyan nga contractual raman di ay terminus man. Ako din ang sa. O niya, kung di ka katubag sa imong interview di ay ako din ang sa. Kung ako ba'y Ginoo ba, may na lang siguro ko nimo dong. Ako ang nagmugna nimo. Gitagaan ti kag utok. Usaon na nimo paggamit, nana nimo. Oh. Di ba? Siyempre, no? Kung saan mo pagpaligod sa imong relasyon, nakarasan na nimo diri nako. Oh. Ay kung ina, kung di ka mutuo kay niya, wala kay salig kay niya, sadya po na niya. Grabe. Okay? I know nga na-depress ka sa ingana nga sitwasyon, but you have to kuan yun, kinabang open your eyes. Nga imo ginadakon og buka imong mata. Ayaw ka depressed. Tungod maguna ka na bitang ma-depress ka, kana bitang you want something ginang ka madali. Maski gamay butang, ma-depress ka. Maski gamay pa ba siya? Oo. Tungod kay you want something dia na adyo result ba? Maski sa inyo ang balay. Ingana. Nakikisugo ba ron? Nyawa tumana. Ma-depress ka yan. Dagan na kay kagyaw-yaw. Kaya nga nung matuman, ingana. Now, karon nga na ingana ang imong sitwasyon, the more pagani ka nga makig-close sa Ginoo gani. Dili kay ingnan nimo nga ang Ginoo na nagbuhat sa imong kapalaran nga maingana ka. That's why bitaw God gave us the brain. God made us the supreme beings. Ikumpara sa ubang mga hayop. Ang ubang mga hayop doon ay abilidad. Pero layo ra kay sa abilidad sa tao, sa tanan niyang creation. Kumbaga special ta pa ba Joe? Oo. Gitagaan kag utok para magamit nimo para ato nimo i-store kung ginahan ka makat-on. Gitagaan ka og kamot, gitagaan kag tiil para ma-perform nimo ang gusto nimong buhaton. Kung unsay gisulti sa imong utok nga imo nakatunan, ato niya ipadangat niya sa imong kamot nga mo isuwat niya para matubag nimo ang mga pangutana nga kuan kanang dili verbal exam. Dagaan kag baba para kung inig pangutana sa mga interview nimo matubag nimo. Oh. Pero kung wani mo sudli ang imuhang sa pagsabot sa realidad nga maghuwat lang ka nga dawaton ka basta kinahanglan kay requirements o nakay experience dili mo na siya ingana. Maski sa namang kumpanya ha, kapitalista nagtukod gani siya kumpanya kay para mo senso siya para dunay saka ang iyang kumpanya niya mag-hire lang siya o ganang tao nga dili ingana katakos. So ay kuno gunahuna ninyo kamoy tag-iya kumpanya. Nalogi kanunay. Di ba papakal? So kung ikay nakay kumpanya o niya ginagawa nga mo sinso mong kumpanya mamili yun ka. Siyempre Papa Joe. O pararagon na og magminyo ka. Kung ginagawa nga magmalipayon kasi mong kaminyoon mamili yun ka og saktong kandidato nga mahimo nimong asawa. Kana. Dili kay basta kay babae lang. Nakamatandayan, fights na. Audio din na yung anak. Sorry sad and might be harsh para nimo pero I just wanna wake you up sa realidad ba nga ingana ba nga kung sa mitabos tong kinabuhi dili kay ta mo question sa Ginoo the more nga mo close ta niya. Kung sa may rason nimo Lord o nga gingani man ko nimo ayo dito sa pangutana dito sa Lord nga ano gingana ka utana mo ko glingon nganong wa ka ko ka-apply nganong wa man ko madawat Unsay kuwang nako. di ba? Usa man day problema day nako. Nganong wa man ko madawat. Nganong wa man ko ma-appreciate man ginaka niana ka ganina nga ginahanglan lang ka mamatay kay para masulbad na ang tanan para tawag ni para masulbad na ang tanan unya mingon ka nga para muhilak sila makita ka nga muhilak sila. And then what? Ang tao makamove on ra gyapon. Di ba? So, again, paninguha, paningkamot.
Ingana, believe sa imong kaugalingon nga mahimo na nimo. Bahala og dito na nimo makabot pero At ayo. least. Basta again, kana lagi magdali-dali ka, ma-frustrate yung ka ana. Yan. Salamat din, kini appreciate akong amigo. Sige, chaman pa ba? Sirat ka. Maog yun. Salamat sa diha. Yan. At least, wata gadali. Hindi nga usahay man good, no? Usa sa mga frustration nato mga kabarangay. Kana bitong i-compare nato ang achievements nato sa achievements of man. Aw ka na, makadepress gina pa ba, Joe? Kita kasi mo ang kabatchmate. Oo. Nindot na kayo og trabaho niya ikaw Walay, oo. naradya po ka diri. Yan. Pero doon na ba kay oras nga nangutana sa mga batchmate nga batchmate, kasi may sekreto nimo. Sa'yo na ka na, batchmate, ace lang. Sipag. Kala mo Abi na ko og ti. Ti, unsa mo sa batchmate. Tiyaga. Sige. Magunsa man mo sipag ug wa kay tiyaga. Bitaw. Maluya ra gyapon ka. Oh, di ba batchmate? Bitaw. Nabita ko yung mga batchmate karon na minaw nako. Yeah, in fact one of them nagstorya mi. Siya ikaw sa una ingani ra kanya karon ingani na ka. You know, because I never stop. Because once nga nanak aning kalibutan na you have to survive. At the same time you have to enjoy. Oo. You have to feel the world. Ingana na siya. Di ba? Correct. Di ba, bro Ryan Urot? Yan. Yan. Okay. Anyways, I hope nga naka-encourage ko ninyo gamay nga kuan. Words of wisdom ba? Nga na. Ay mo give up. Don't resort. Normal rin na sa tao para na ako. No, makaunaw na bitaw ng frustrated, depressed na kay ka nga maingon ka nga magpakamatay. Pero along the way, think. So why ko nagsamad lang sa gamay mo ang tudlo? Habdusan ka ni ka, ayun lang pagkamatay. Dagan, may kanitulion pa ba, Joe? Based on mo experience. Kita sa amin ulit eh. Budagan gapon ka. Siya. Alam na. Okay, anyway, sa pala problema. Last one papalit Okay, eh. last one pa ba, Joe? Okay, go. Handos bira sa usa ka problema. Papa Joe. Aha, lahi ba ni ba? Oh, lahi na nga ako, ano? Ano? Oh, lahi na. Oo. Okay, para saya ka siguro na. Sige, lahi lang papalit eh. Sige pa ba, Joe? Kanin lang. Papa Joe, may ngunto diya og papalitoy, magpahandos bira lang unta ko sa kuang problema, Papa Joe. Kaya kung husband, bakakon man kaayo, Papa Joe. Manangit siya nga mapalit si Kirilyo niya, may buong ko dugay mabalik. Mao nagagahapon gyapon. Ano pag nabasa ni na to last week pa ba, Joe? Oo, gahapon na tong kuan Sabado. Oo. Oo, nga tong manigarilyo niya mag-inom. Sige. Ito taglain. Sige, nagdaliyo pa ni Rod. Mao gyud. Sige. Uy, kataas. Taas pa ba, Joe? Okay. Sige. Dear Papa Joe, papalitoy magpahandos bira langpud ko. Doon na may kauban sa trabaho ba nga pirmi namong komedyahan unya dali kayo masuko. Kay kung siya po ang mga komedya namo wala rami reaction. Siya kay grabe makareact. Mao nga siya na lang gyud ang tabangan og komedya. Iyang buhaton kay mupuli na lang siya sa pwesto sa among gwardiya. Kaya di siya kagwanta. Kini po na kung saan mo kakauban nga doon na siya gamay kalagot o mao ang iyang pirming birahan o komedya ba. O akong kabalakan
Kay og kainitay na sila akong gitambagan Papa Joe. Nakainitay na sila. Akong gitambagan, akong kauban nga undangin yun ng komedya. Sakto ba ang akong gibadlong akong kauban Papa Joe? Mangay ko sa mong advice Papa Joe kay basin og magsinumbagay ni sila diri sa among work. Salamat si Carwil din ni Papa Joe sa Bangka Lapu-Lapu. Well, may lag ka na, no? Sa ako na ba nabantayan, ikaw nga mupuli siya sa pwesto sa mga gwardya. What if gwardya mo siguro inyong kuhan siguro? Basing guard ni sila tanan Papa Joe. Oo, niya what if nanuonog magamit na ng pusil no Dili na pumo mong lupad. Bala na. Di mo ganyan mamalikaya sa trabaho, no? Naamag yun ng kanang buliing mangyapon na papalitoy. Ang tawag ana niya Papa. Oo, ibuli ni mo ang imong kauban. Pero kung ikaw gani makabaos, ingana. Nara ba sa iyo ba mga ingana nga lahi sa baos papalitoy? Kalmar kayo. Dayon. Kanang dili siya kanabang mingon ta porma ba nga kanang halata kayo ba nga nanimaos. Nayuban na diya nga sumbong ka sa amo bot-bota kag istorya. Pwedeng anak Papa Joe. Na mga ingana nga mga kauban nga nang or buhatag kag sayop, ingana nga dili kay mahalata nga siya mo'y nagbuhat. Ana, nya mahibong lang to nga ang kauban, wala ko'y trabaho day, sir. Naroan. Wala. Kay nanay nagbuhat na siya to, nagsugnod, ingana. Pwede no? Or tungod sa kalagot, igawas ni mo, birahan ka dito. Yan. Oh, yan. So, Mona, saan siya Bambi Tabasa? Bisag di ako ang nagpada. Ha? Thank you sa mong tambag. Bisag di ako nagpada. Igo, di siguro siya. Nakarelate. Pwedeng reaction. Oo. Tanawin ninyo nga rin nga, yung sinugugas yung kumpanya, di mo gini mo na malikayan kami bitaw diri na sa mga na diri san. Bisag asa Papa Joe. Oo, labi na lito'y bully kayo ni. Duha ko sa kapupuli. Puta na sa lugar ang komedya Papa Joe. Saywa ko eh. Pero, actually na gani o ganang init gani. Palayo din ka. Yan. Pwede mo sa aircon. Klaro ka. Magpaandos pinata ko Papa Joe ang akong best friend forever. Iya akong gi-refer sa mangod sa akong ex sa una. Pero mas nahan mag-usmama. Sure, ganam siyang expert. Ayaw, delikado na. Kay buhi pa siguro ang amahan. Ang bana. Yan. Oo. Well, basin og bagay yun mo nang gi-refer. Who knows? Basin kuwang lang need somebody to pull the trigger. Diba? Para kabuto. Ano naman yun na? Okay, we'll be right back mga kabarangay. Don't you... Barangay RT 99.5 Ninduta Final hour mga kabarangay. Taki-taki kita-kita. Hello? Hello? Good afternoon po. Napatawag Papa Joe. Oo, napatawag Yes, I have something to ask me. Narinig ko kanina may tatanong ka dapat eh. Ano yun? Ano? May itatanong daw tayo sa kanya Papa Ano tatanong ko Sabi sa'yo? mo eh. Tatanong sana ko yung mamalan eh. Oh. Hindi. Ano is that? Problem Hindi, yun. ikaw. Itatanong ko sana yung situation mo sa Oo nga. behavior. Yan. Bakit hanggang ngayon wala pang boyfriend? Ayun ka na. Oo, tinatanong ko lang. Problema mo yan. Kasi post ka ng post. Eh, Kasi kanina may expert dito. Oo, may expert kasi pumunta dito. So, yun. So what is his opinion? Ha? Wala kaming Expert paki. na yun. Sabi niya, tatanong dalaga ka raw. Yan. Oo. Huwag ka na daw mag-post. Walang magawa eh. Siyempre, ano na lang yun. Parang libangan ko lang ba? Libangan? Oo. Hindi yung Hindi, Mama Linda, ano ka na? Grab ka ng challenge. may tatanong ako, Papa Joe. Ano yan, Ale? Ay, ay. Sakit akong hawak. Kasi pinipilit mo mag-zumba. Oo nga eh. Hindi. Sige. Hindi kasi ganito.
what, let's say a certain person is a member of SSS or GSIS. Now, he's from Mindanao. Can we claim that here in Manila? So- The benefit? Benefits! Bakit 60 na ba siya, Papa Joe? Teka. Ulitin mo nga. Ulitin mo nga yung ulitin mo yung tanong mo, Mama Len. Ano siya, member ng GSIS. Tapos, Tapos, I want to claim, or we want to claim here in Manila. Can we claim it here, all the benefits that we had? well, you can ask GSIS. Hindi, siyempre kung saan ka, centralized naman yan eh. Oo. Okay. Mm-mm. That's all for today. Maraming salamat po. Okay. Yeah. Thank you. Oy, Papa Joe, Oh. malapit ang anniversary niyo. Oh. So, That's for Saturday. So you have to celebrate on Saturday, right? Yeah, sa Saturday, doon sa, sa launching ng book ko. yan. Okay. Good luck, ha? Di ba nagtanong ka, And congratulations. nagtanong ka kung paano yung book ko? Oo, ano nga yun? Buko All yung about- biron, Papa Joe, di ba? All about yun sa paano makapag-boyfriend. You reserve one for me. Okay, parang hindi to How tatalab. much is that? How much is that? Magkano nga yan, Papa Joe? Totoo lang. 250 lang. Sige. Okay. Tatalab Thank you ko yan and sa'yo. good luck and congratulations sa book na yun. Sana magiging all out sale. Thank you. Sana. Okay, sige po. Bye. Bye po. Okay, hello na ni Romeo Gondanero nga taga Shukon. Yan. Taga salamat mga kabarangay. Hello! Good afternoon. Good afternoon, Mami D. Ito, Papa Yes, Papa Joe. I miss you. Miss. Why? Mawa naman ka. Okay. Joke lang. Papa Joe. Ikaw, kanusta man? Una-una lang sa uwi. Hi, din ni Carl Dalano na. Mino na to ka rin. Ang saan to, Mami D? Mauna ko na siya, Papa Joe. Anytime. Okay. Okay, si... Planchado na tanan. Planchado na. Planchado. Oh, planchado. Si Isabel Paputok. Yan naman, yun. Ganaan makamuha ko. Oh, Mami D. Sabi po tanan mo karon. Ay, salamat, Papa Joe, ha. Nakadungog akong brother at nag-discuss ta. Ngayon mo kong kikasaban. Mao ba? Ari ko Hindi mo, Papa Joe. Areho mo. Challenge mo brother, be. Ina sa kita. Mauman yun ka, manghusga man kang pareho rami. Ay, di ko. Sige na, Papa Joe, Okay. makatanan. O sabi po tanan mo. Na ako'y kuan, Papa Joe, kanay bitaw, Rosaryuhan. Nunya. Akong pangutan na, Papa Joe, ba, kay mga bugto bitaw siya, kadugayan din ang hipos ng mga rosaryo, mga bugto din ang iyahang kuan. Well, syempre, no, tungkol sa panahon, mga gabok sa na mga lambo ang nagagamit. Dili man siya lambo, Papa Joe, wala mo rin siya tie-wire. Sa Taiwan? Yes! The same kay nylon lagi mo brittle na ikagayan. Labi na og dili nimo suoton or gamiton. Abi ba na ako, Papa Joe, naglinog akong sakyanan, ganang hawal, nagdraba ko ganina, nangatangtang, manggod siya, good. Mao ba? Kana pa isabit ni mo wal na sa kuan, mirror. Mirror. Last, Papa Joe, kanis litoy ba? Ganun dito isumbong. Ayaw, kay pinangga na ako na. Well. Yes. Papa Joe, saan bitang loto? Luto. O loto? Ah, Kung di mo na mag-claim ba, ila pa na iano dito sa main office, no? yun li. Forfeit? O sa Papa Joe? Depende unsa nga kuan, unsa nga klase katong ba ubos nga kuan, premium. Dili, kaning loto ticket ba nga di namang close to na mo ang among area, Papa Joe. Ay, pagkatas PCSO. Dili ko pa ibang utanan nimo. Dili, huwag kong trabaho dito.
pataang. Hindi, nakatawa mo taga PCSO doon eh. Ay, Kaya gumingon ka nakadawag imong ticket lang, 1 year ang expiry ko, no? Oo. mura man po na yung Pero ang imo de outlet, Yeah, outlet i-surrender eh, nimo yung mga ticket, may pasabot nimo? okay, napaman din higod. Na ba, tanda. Ato lang PCSO. Sige, ito na lang ako sila dito. Asa ba yung Mga branch mari ka mo dali. ay? Oo. Ay, lagi ko pinilisok ko, hey! High blood. Nangay, naging idea. Be, ikaw, nakakuha mo ka-outlet sa PCSO di ay sauna. Yes, pero nasa messages ayos pa pero sa pag-renew. Okay, so mo lagi, so na may outlet sauna sa PCSO. Yeah. Be, tagay ko na ko be, so may meanings PCSO. National. Pwede mo Google sa kadali. National ko no. Kasi is niya Allows na. White Lord. Allows na. Okay. Natasag ko na mo bakakon. Wow, yun ko ba? Basta alabs na. Okay. Sige. Bye-bye. Pizza. Ano ba yan? Last, Papa Joe. Ah. Papa Joe, ka na bitang mag-extrajudicial na ka sa property. Unya. Akong pangutana ni mo ba? Like for example, no, ikaw ang owner sa Picas area. Kaya kinahanglan man jud ang donation sa right of way, Papa Joe ba? Both side ang muhatag. Kuan ilaha, kuan na mo ana ba? Well, depende na sa sabot ninyo sa katagian ninyo, ana. Iyan na, agin na nyo korte. Wala no, mamuti na sa dakong buhok. Oh, ay ko inaasa. Wasa ko sa korte trabaho pa. Sige na, good. Ako rin mag-imong pilistupuhan, pero ganahan ko anang taong pilistupo. Ako di. Oh, ganahan ko. This is a moral challenging. Okay, salamat. Yan. Di ako ni Mami Di. Hello guys, mga taga PCSO. Minaw na to karon na doon niya kikay. Yan. Pag-design na kasi pangana to. Hello! Hello, may gusto hapon, Papa Joe. May utong hapon di mo diya kasi ni Palihog. Si Yubs ni Papa Joe. Yobs, ang tanong. Kanang pangutan na, Papa Joe. Alang na mong wamasayod dito, Papa Joe. Kung sa'yo nakadiferensya ng person with interest o ka ng suspect, Papa Joe. Person of interest o suspect. Suspect daw. Actually, kung imon na siyang subtone, prepare na sila. Okay? Pero ang person of interest is that dunay leading ba? Ingana. Dunay leading kanisya, ingani. Dunay taas nga kuan, kanabang circumstansya nga pwede siya ang nibuhat. Mo na nga dunay gitawag kag person of interest. For example, sa mga equipment ron diri gipang-usab ron diri sa booth ingana unya way lain nga makamao mo kuan mo uting kay diri dili si Litoy. Nako. So siya ang mahugog person of interest. Yeah. Suspetsado gyapon siya. Ingana. So mingo kag suspect. Papa Joe ba, nana? Oh, kumingo kag suspect right na nagipandakop. Suspect pa na siya. Inosente gyapon na unless proven guilty. Suspetsado na sila. Pero prayer na duha, Papa, imbitaron gihapon sa Oo. station, Papa Joe, na? Nanikaon di ay. Lagi suspect kayo, bitaron ka pa mga hapon. Interest, Papa Joe, pwede kung di mo ato na Well, oo. Ana, kay, wala kay warrant. Ana. Gawas ko na kay issue kag warrant. pero dili na kakuan sa imong pangalan, Papa Joe, kaya more Di, malimpyuhan man na nimo kung dili. Kuha, nagugan. Mamatay na investigasyon. Suspect lang ka. Pero di mo malikayan. Once nga ma-expose na ka, labi na sa social media, people would, kuha na yun, kanabang conclude nga, ikaw na ba? Di, bash na ka. Kung dili mo mapamatudan, sakit ka na sa mong buot.
makadaot sa imong pangalan dito ba nga Makaguba sa bad Tara na record. juga ba? Mao. Ingana. Tama napay pa daw ang pangutana mo. Sige yo, pasok. Kani pagnihit na tubig pa ba kanang usa na ko ka kuan pa ba bitaw pangutana ba nga mo apply na lang kuno ng desalination plant bitaw pa ba nga kanang parat buhatong tabang para i-kuan og konsumo sa tubig nga nagnihit pa ba kay Yeah, mo na giboso bang nasod. okay ba itong makiktuunan pa ba ang ikarwas pa ba mainom man nga tubig pa ba Ang carwash, may inom nga tubig. Sa skenan, tubig nga mainom. Naibs kaya mga linimpyo sa kinan niya mo imnon na. Ako lagi buhat ato apa ba para tipid. Actually, di ko na muna malikayan nga kuan, no? May tabo na yung because of the demand. Yan. Oo. Though, kanang mga El Nino, mga ingana, ni-occurred naman yun na siya dari sa tuwa, naka-experience naman kita na sa una pang panahon, wala pa na mauso ng uban pa na din mga kuan, no? Source of water na naman yun na siya sa tuwa nasod, naka-experience man ng mga ingana. Pero karon mas di grabe na siya karon because of the demand tungos kadaghang tao na. Labi na diri sa syudad. Dili ka pong mahal tubig ang per cubic ano mo dyan? Lagi pa na nga if there's a demand, magkamahal yun na siya. So, matabo, nagkakay mga establishment na. Dagan na mga hotels, nga kinalang ka mo provide og water, mga condominiums, ingana, mga housing. Kaya pa dito, Dre, mas dupang way agas kaysa agas. Ang sa mas? Mas taas pa ang way agas kaysa agas. Diba? Hindi nga pa agas niya, ang mayroon na sa tubig, ang consumption mo gihapon. Well, ilaasa na nga pangwinta sa tingan na. Sila may nagkuan na. Kinahalan mo sana nila namong gunay kuan. Maski pa ugay tubig masuyop ana niya basta ganda ang mga makina di apil yun na siya sa charge yun. Ingon daw kuno sila pa ba jo? Conserve water pa ba jo? Shower together kuno pa ba jo? Sino daw ba jo? Ginaka shower tando. Pagkain na to pa jo. Salamat sa imo mga tinawan mo jo. Okay, sige, bye. Okay, we'll be right back mga kabarangay. DRT 99.5 Ninduta. Problem portion ta mga kabarangay. Doon may mga problema diya. Pwede na niyo ipadangat mga kabarangay 2323749. Or 345-1473. Okay. PM News Papa Joe Cebu mga kabarangay. Hello din ni June Ryan Nomalalid. Yan. Hi. Okay, sige mga kabarangay. Ate, check the phone line. Sila ni problem. Hello? Hello. Good. Ako sa'yo pang Papa Joe. Inayos ang radyo ni mo. Oh. Okay. Okay, Yaya is my ears. Sana Papa Joe, okay na? Oh, sige. Okay na gamay. Kisan eh? Si Tagol ni Papa Joe. Uy, ikaw na sa ni Tagol. Saan mo sa problema na? Baka mahawa diya. Lagi. Kaya nihawan mo, pero gikuha na ang computer, pero dili na ako, Papa Joe. Gikuha ni mong computer, pero dili kita giya. Gipabaro man ko. Gipabaro na ka sa Amerikano? Gawin sa mong uyab sa mong boss. May anak ang uyab sa mong boss ba? Oo. Ay, kuha lagi ka ng gamay rin yung issue. Masama? Lang sa kanang lamisa ba, nagkuhan siya niya, nagbustak-bustak siya ba niya, nakatubag ko sa akong tubag. Nakatubag ka sa mong tubag? Ako nang itubag na akong tikuan ba niya, nahilasan man ko niya. Gamay rin issue niya, niya na ko na, gamay rin ka nag-issue. Tagalog man to, boss. Papa Joe. Yeah, boss. Yeah, kalaki na, boss. Tagalog, siya ako nabitayon. Tagalog eh. Gamay rin ka nag-issue, ano. Kuhan raman eh. Malit na bagay lang yan, ana. Niara ka. Hindi rin ka mag-approach na ko, ano. Ha? Mo-approach ako. Approach niya. Pwede rin na, tapuhan niya na, tapuhin na, kaya kung tapuhan, nagbustak-bustak man siya ba? So niya na siya, bakit marumi yung mesa? Gana, ana. Sino nagkalat dito? Ana, maging ana. Nya, kung akong Papa Joe ba? Ako magikuha paghapon ng ang computers, whole system. Then, kung kayulin ako, sila yung kuha or ako ihatod pa dito. Ikaw may nikuha, di ikay muuli. Kung sila akong pakuhaon. Naku, yaw nga na dong. Basta nikuha na nila noon, magdaan nagpulis. Magkakapulis. Okay. Pwede ka na buhatan ng storya.
Mo naman ang kamay kuha. Are. Ha? Hindi ko. Dili ako. Kapoy na kigadto. Kapoy na kigadto ba? Dili man, imo nang gikuha. Ganun. Ganon, Pabaro mo ko. mao gani, gipahuwam gani ka, niya, siyempre, kung ikay nang huwam, ikay jumuli. Nabaday manghuwam. Naday mangutang di ay nga, ang giutangan mo bayad. Papa Jo. Asam to na rin mong una-una, good. Pwede ko kasumbong Papa Jo. Murag, wala naman kiklaro ni. Murag, takuno na mo kay. Nag-away lagi misa ko lagi. Sawa sa boss. O sa may sumbong ni mo? Nakuan ko nang dili sila registered sa DTI. Unsa, wa sila tax gari sila ba? Kung gingnan ba? Pwede, imo nang katungod. Kabaw ka, illegal na itong gibuhat kay walay transaction, walay business, wala sila gabayad og tax. Bitaw, pwede. Oo. Pero kinalan barugan gina nimo and I will salute you kung imo nang buhaton. Oo, okay. Kinakatubag, gaway lang nilib. Basta nakagusto to nimo. Natubagan sa sakit sa kayang parts nga. Kaya, wala kay rights, wala ka sa anak. Basta mo siya kasabot sa imong Tagalog. Ha? Basta mo siya kasabot sa imong Tagalog. So, ako, hindi ko kasabot ng Tagalog. Di ba, siya, ikaw, pagsulti niya, basta hindi limaoy mo pagkasulti sa Tagalog. Uy, nakasabot ng Tagalog, masago. Yun sa mga pagsulti sa Tagalog, be. Ano lang, good ba yan? Di ko ginawag Tagalog. Ay, tanawa. So, kasi sa iyop lagi to. Ano ko na, wala kay rights, wala ka sa kontrata namin, ano? Wala ka sa kontrata namin, yun. Mayroon siya na Wala ka sa kontrata. Nanar ko. Oo, pero kung mayroon siya nga, common sense naman, iho. Asawa ako ng may-ari. Oh. Yeah. Oh, di ba? Ako tingin na nakasira ka ng empleyado sa mga ugali mo, kanang ana pa pa job. Kung mauto na, ni sumbong siya. Sumbong dito, ako ipaki ma-find out ko. So, gisumbong ka sa Amerikano? Siya may nisumbong. Yan, istorya rin mga Amerikano. O, niyanara mo siya na Yun sa mga Amerikano. good, Irish create drama. Niyanara mo to siya. Sa? Ni creator do drama ko, no, di siya mo dapig. Bisaya, di ba? Bisaya, dapig ko. Di siya mo dapig pa. Kabawa siya na, iyang asawa, yung ato man good, kanang kitty kay utak ba? Ilan na edad siyang asawa de? 22 pa eh. Bata pa. Guwapa. Nasa motoy, di mada. You're fired! Di lang sa'yo nambog ba? Dimbot, sexy lang siya pero di ko O sa ba? kanang kuan ba? Dili basta di madayang kuan eh. Wala ka mo. Okay. Murag batayan niya. Sayang ka. Nya Papa John sa may kuan ako nang Garang bulalo. ikaw maka mga kuan eh kanang DTI. Pidiran ako ikuan lagi. Basta football ko ako ning kuan nun, ako ning dinan ako ni Yuli akong computer siguro Papa John. Iuli na ni mo kay di mo na property kuya okay na ingana. Yan. Kuya wa. Oo, kay kuan ka nagkawat. Mao ba? Oo. Uy, advance of BS sa mga taga-kurba de, no? Magkika ni Bro Darwin Apas. Siliwan pa ba ito? Yan. Oo. Naining wondering, okay. Have a good night's sleep day ni Bro Radcliffe. Tuhog na siya. Okay. Sweet dreams. Kuya Neng, anak, pasinog ka. Sige pa ba dyan? Kuha na nung kagwarat noon nga nangawat ka. Mao ba? Oo, okay. Ilabi ng property. Sige. Unya, mingon niya sila nga kanang iyang gibuhat nga mga pandaot na nanamo kay para lang lisod kayo. Nya sila kung kuha sila reserve yung kuha na eh. Iuli lagi na nga to. Lagi ako Yuli pero sila yung mga reader eh. Dili lagi. Naman sa kaisip mo pa dyan na dili na ko Yuli ba? Simang mo sa kauya. Sayang ko kay ako ba request sa Ya, di mo na imong kwarta gipalit ana no. Opo, dili 30 good ang gipakuha na ko. Ya, di na mo sus. Di lagi na imuha lagi uli na. Oo, nya usap pa. Igor ka ni request ana, ikaw mo yung nag-recommend nga mo na gamiton ninyo sa yung workstation. Isip trabahante ka dito karon kay imo man ang gida pagawas, pwede ka pa sa kaso ana. Di apakasaka tro nang hula mo. Di lagi na pwede lagi. Wa ka kabawa na gidekoy ra kana nila. Oh. Wa ka kabaw. Boss mo ni chat na ko. Mo ganin na wala ka kabaw gihimo giplantar ra na nimo. Wala, giblatter na Oh, karon. giblatter na ka karon. Sige blatter
Sorry. Oo, ka kabawa na. Oo. Pwede ka na nga, kanang stealing. Oo. Yan. I am stealing. Sige kung manawag ang DTI Papa John nakoy transaction sa mga sweldo, then nakoy number nila sa landline. Dali ra kay to matris up. Imo sa nang kaso pa daw sila sa trabaho, pero pwede ka file ng kaso, ana, 30,000 biya na. Ha? Pwede sa ka file ng kaso sa pagpangawat. Ano may pakaso na ako may yuli. Oh, uli. Medyo man yung kaso mahuman na mong project. Wawa ka ba? Di mo man ang project. Ibut mo talaga project ko diya. Ugma, wala na. Nakiwarant. Dili ba? Ako yuli ang Mo gani niya. Human pass project. What if kung gipalut sa nakagwarant ron, kaya gipatuyo ron to para lang yun nga. Ipagawas ni mong computer. Adi, piti ka. Oo. Ano pa ipabasa ang screenshot? Oh, yeah. Chat? Skype? Mingon mo na nga, IT expert na. Pwede rin na mabuhat niya yung ana. Ma-change na niya. Yan. Ang Skype? Oo, Diloy. pwede na. Iyar na gikuhan. Maniobra. Oo, ana. Lapak. Di mo papajoke sa Pwede lagi na lagi. Di lagi. Pwede lagi. Wala bi. Elaborate mo ginako gyud. Elaborate. Kumingon ka nga. Elaborate ko ni sa niya. Mingon Dili ko man screenshot na ako pabasahon sa ilang message ba ako. Iwan na ako'y soda akong Skype din. And then? Oh, mabasa mo ito ilang ko na morning conversation na mo. Sa may conversation ninyo dito nakabutang? Na kipabaro ko sa computer. Oh, yeah, babaro siya pero mingon na magkano. Yeah. What if kung mapritan akong Amerikano? Sige kang Amerikano Papa John. Pritan akong Amerikano. Ako DTI. Oh, yung papritan sa DTI. Yeah, mingon ko nga. Yeah, that's true, Chief. You know, I let him borrow my computer, but it doesn't mean that he can take it home. Hindi. Oh. Oh, yeah. Pardon me. Answer daw. Papa John. Pardon me. Okay, pardon. Kumingo ng Amerikano nga, Mr. Chief. Yeah, it's true. I let him borrow my CPU, but never told him to bring that at home. Namoy proof na. What is your proof? Please answer daw. You answer me. What is your proof? Ang Skype. Oh, let me open the Skype and then read my conversation. Ano, mora. What? What are you saying? I cannot understand you. I-open ang Skype din. Basta ang conversation. So what's the conversation all about? So, I hope makabasa makadungog ang mga DTI Papa Joe pa. If ever. Hindi, makadungog sila. Yung sa nagabaw asa katrabaho. Gani, akong hatag ang phone number. Di mo kakapatakag hatag na po number na niya. Ako ikihad rin patakatag pakauwaw rin nga. Wala pa ganay klaro kay kaso. Ba? Ang aang naman, no? Ginahan ka nga. Ako, palitan, ikaw, ang imong number diri. Ako inan nga. Kaning nambira, kaning mong gigamit diri. Kaya nakakolor ID magkanya. Mingon ko nga, kaning tawahana, kaya nanaot ni nako. Unya. Lisod kayo. Sige. So, ako, Jim, matugid. Ay, lives ka, DTI, may muna ni mo dito. Sige. Lives ka nga, polis mo yung dong. Nakikusto yung kaso? Hirap naman. Okay, wala ko palpak naman yung kwandigin, trabaho. Palpak. Asa romante. Padona ako. Gagrupo gin mo diya. Murag kamukha mo na sa tanan diya. Padona yung takilid pa Jo. Pataga po, ika rin ang patakilid. At least, nadri akong computer. Ay, nagong. So, ang imong kuha na, pagpundo ng computer diya, kay isip bali mo na lang bayad sa imong sweldo. Adi, isuluan may papadyo ang mga may 13 months siguro ito man or separation pay kung ipatak-tak mi. Pero mag 5 months naman mi, 5 months pa man mi. So, niya, karon? Di mo na, ito na, reklamo ka sa kareklamo, ana. Kitaga naman may notice. So, may notice of disconnection? Dili. Mabasa ka?
Dili. Sa pagbasa na ako na mag-moderate. Ha? Ako sa open. Ay, we open. Ay na lang eh, dugay ka, hindi ka na yung computer eh. Alright, naman, tres sa computer. Good. Hi, we regret to inform you that you will service. Hindi nga na yung pagsulti, hindi. Ilahin na sa na pagsulti. Tanong nga pagbasa. We regret to inform you that your service will no longer be required for us. Please consider this an official notice of Section 7.2 of your developer agreement. Mora. Oh, yes, eh. Pakita na nga to. Ha? Ipakita na nga to. Mora. Oo. And Asa na regret? CC din. Ang itubag sa isa kay, we can reverse decision if progress is made and also no more using office computer for outside work. So, pasabot na pa pa, Joe. No, never using this computer for outside work. Imong gigamit na computer outside work. Ay, dili ka nang outside. Ka nang mag-freelance ang morgue nag-sideline ba? Buto eh. Ito na ko. Ito na nga ito dolly ka. Mga ba? Oo. Sige. Yeah. Pero na sila'y, kuwan pa pa, Joe, na sila'y lawyer. Oy, pagkasag lawyer mo ha? Di ba, na sila'y kaguling lawyer? No, normal ka na yan. Ano nakatungod na sa kwarta? Diba, ang lawyer, kabaw na sila na, wala pa sila naka-register din. Well, trabaho mo na sa lawyer to, trabaho na sa abogado. Pag-presume, pagbuhat ng inosente sa ilahang kliyente. Ang naman, ang abogado ni mo, unayon nagkagmingon, guilty na siya, Your Honor. Kusam tao gawin. Ay, di ba, na sila'y kaguling Lagi na sila lawyer, ilahan lagi na. ang kumpanya. Maski pa lagi ilahan ng katungod, gana sila lawyer. Kusam tao ka eh. So, ang lawyer, kabaw sila na nagtukod na kumpanya Depende, na. may lawyer nga. Ang trabaho na kondisyon, labot ko ni mo. Dagang bright, naglutan. Okay. Sige, laban ko. Lupot ni mo. Mo tayo mo pleyado, kumpay mo kumpanya. Pero kayang notice ba nga, yung ipasaya, kanang we regret to, subo na mo, pag-ibaw nga, kanang official blah blah blah, nga dili na ni mo ni pwede gamiton ng computer na para outside work niya. Lipay kasi siya, kaya siya katrabaho sa gawa sila. Ay, nako. Just interpret mo ni outside. Right. Anyways, mga kabarangay, I love you, Tagol. Lahi. Iba ka rin. Mabiwapan, mga kabarangay.